ginaingon nga life is what we make it. Maybe tinuod siya sa uban, pwede pod nga dili siya tinuod sa uban. But for me, tinuod gid siya. Kita nagbuhat sa atong kaugalingong kapalaran. Kita ang nagbuhat nga mayngon anita kung unsa ka karon is product na sa imuhang mga desisyon. Product na sa imuhang mga nakabuot nga mga hukom. No, wala kay lain ma-blame even imong mga parents or anybody diha maski pag bisan kinsa pa nang tampulanuhan nga mag-advise sa imuha. Pero ikaw man gid ang final nga mo decide para sa imong kaugalingon. So kung unsay outcome ana, kung unsay resulta ana is imuha gyud ng kaugalingon ang ma-blame. Wala laing tawo nga ma-blame. Ayaw pag i-blame sa lain kung unsa ni imong naabot karon or kung unsa ni imong nadangatan karon tungod kay ikaw ang nagpili ana, ikaw ang nagdesisyon ana. Diba? Muna ginaingon nga kung in times nga naa ka sa mga trouble or naa ka sa mga down moments, kinahanglan nga maminaw ka og mga tambag. Kinahanglan pod ang tambag gikan sa mga godly people. Nanay siya sa Biblia, do not seek advice to ungodly people. Kinahanglan nga didto ka maminaw og mga tambag sa mga tawo nga kanang adunay concern or care sa imuha. Kanang mga tawo nga walay dautan nga motive sa imuha kay mga maayo na ilahi pang tambag sa imo. So kung maminaw ka, praise God. Maluwas ka. Maiwas ka sa mga dili maayo. Pero kung dili ka maminaw, magtumag ka sa imong gusto na muna karon inana na ka. Wala kay ma-blame nga laing tao sa imong sitwasyon karon. Kundi imuhag yung kaugalingon kay ang tanan nga mga giya sa Ginoo, pinaagi na siya sa mga tao sa imong palibot nga mo'y magtambag nimo or mag-advise nimo, either good or bad. So if I were you, dito gi ka maminaw sa mga tao nga nag-care ug nag-love nimo, especially sa mga godly people.